ina na Sama nila. maayo udto kanatong tanan. Ay udto. Pauban sa pangalagan o Father John Crystal atong halangdoy nga mayo o ang iyang mga kauban sa konseho kanatong tanan PPC sa nagkalain-lain nga isla nga nasakop sa San Antonio Paris Unido. Salamat kaayo sa inyong pag-welcome kanamong duha. Ilabi na ako nga bago pagyud dinhi sa maong pangalagad tungod sa wala pa nga kaayo kasinatian pero anang iapon ang grasya diha sa Ginoo nga nagpaluyo aron tabangan ako pinaagi sa inyong mga pag-ampo aron mulugtad o mudugay gayon ang pagpangalagad nga nako nga sa iyang mga katawhan sa Dios ug usa niya na nining pag-abot namo sa inyong parokya hinaot paunta nga pinaagi sa inyong mga pag-ampo magmalampuson pinaagi usab sa grasya sa Dios mula putay ang akong pagpangalaga diha kaninyo o pinaagi ni Anha kitang tanan magpinabangay o sa may mga kakulangon nga angay unan o angay tabangan magpinabangay kitang tanan kung unsa ang inyong ipakita sa niunang pari nga naasay dinhi mausap sa inyong giingaymon pa labot pa ninyo ang inyong pagpakita o paghigugma nga kanamong duha so hinaot ta mao na ang among tan-awon diha sa among pagpangalaga diha kaninyo labi na sa Santo Niño Paris dinhi sa Bincolino. Daghang kaayo.